Salamat sa pagpangga. May buntag, kaway-kaway. Woo! Sa mga malipayon nga mga kaigsuonan, kumusta man mo rong buntaga? Second Sunday of the month of November. I'm blessed. Balik ko na to kay Sarah. Ready dungan, ready go? Amen. Sa tanang gi-bless, sa tanang gi-prosper, hapit na mahuman ang 2022, naagay pag-uswag saan. Amen. Dili ang Maria sa gihapon, kung dili gipauswag ta sa Ginoo, gipadato ta sa Ginoo spiritually, gipahimsag sa Ginoo atong maim ang tong panglawas, kay God is good. Is God good? Maayo ba ang Ginoo? Sa tanang panahon. Palihog manindog mo, maigsoon. Hallelujah. It's time to listen to the Word of God. And importante kayong hatagan na to, pagrespeto ang pulong sa Ginoo. Nakahinumnong ko sa Old Testament, nga samtang gi-recite ang pulong sa Ginoo from morning to dawn, ang mga tao nagtindog rigid para maminaw sa pulong sa Ginoo. I pray for hungers among spirito this morning. Ang kagutom sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Let's open our book, the book of life, the book of all books, in book of Psalms, Salmo 100, verse 1 to 5. Psalms 100, verse 1 to 5. Alang sa mga Bisaya, Salmo 100, 1 to 5. Awiti nga malipayon ang Ginoo. Tibuok kalibutan. Simbaha ang Ginoo, uban ang kalipay. Panuol kamo kaniya, uban ang malipayong mga awit. Ilha nga Diyos ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato og kita iyaha. Sulod kamo kita iyang katawhan. Balik ako. Siya ang nagbuhat kanato og kita iyaha. Kita iyang katawhan og iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo og pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya didto. Pasalamati ug dayga siya. Kay ang Ginoo maayo. Mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Samtang ibutang na tumungtong kamot sa atong dughan igsoon. Sharabasanda, Lord. God, nagtindog mis imong presence, Lord. Dilitod ka na makita, pero kakita ka na mo. Kakita ka kung gigutom ba mi sa imong pulong. Kakita ka sa among mga kinabuhi kada adlaw. Ug uban ang pagrespeto, Ginoo. Uban ang pagkahadlok. Maminaw mi karon, Ginoo, sa imong panumbagon. Aron matudluan pa migdugang unsaon makakinabuhi mi nga makalipay, makapahimot kanimo. Thank you, Spirit of the Living God. Move sa matag kasing-kasing. Lord, do nami pagkinahanglan. Lahi-lahi amo pagkinahanglan. Bat mo angkon mi, labaw sa tanan, kinahanglan ka namo. Kay ikaw ang tinubdan sa tanan. Thank you for being with us this morning. Presence of the Holy Spirit. Among giintras ang tanan diya kanimo karon amahan. Sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mo singgat og hallelujah. Panglingkod mo maigsoon. Niata sa bulan sa pagpahinumdom sa atong kagalingon nga di nato pagkyason ang pagpasalamat sa Dios. Last Sunday nagisgota about ang pagpasalamat, gratitude is the right attitude. Ang pagpasalamat, usa ka maayo o insakto nga
kinaiya. Sa to pa, ang dili insaktong kinaiya, kanang taong bagulbudan, reklamador, unsa pa? Reklamador, bagulbulan, napabaydugang, dili kontento. Gitudloan ta sa Ginoo nga mahimo tang mapasalamaton. Og ako nga nag-preach second service, third service last Sunday, nagisgot ko nga kining kinaya sa pagkamapasalamaton, importante kaayo ni siya nga magsugod sa atong huna-huna. Sadang makadungog ta sa pulong sa Ginoo, importante kaayo nga mabutang sa atong huna-huna nga kabubuton day sa Ginoo ang pagkamapasalamaton. Kaysa diyang mausab atong huna-huna, mausab atong kasing-kasing. O sadang mausab atong kasing-kasing, mausab atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi, mahimong makakinabuhi sa pagkamapasalamaton. And, ang pagkamapasalamaton, dili lang pagsulti sa baba. Dili lang pagbungat o pasalamat. Daghang kay mga tao nga mubungat pasalamat pero usay sukwahi kaayo ang lifestyle nila. But gitudloan ko sa Ginoo nga duna di ay paagi nga mapakita nato ang pagkamapasalamaton. Ma-demonstrate nato. Number 1 is pagsimba. Kaning pag-ani nato dire. Kaning pagkanta nato. Kaning pagpataas atong kamot, kaning pagpakpak nato. Doang uban maingon sila, kasaba ba ninyo? No, kasaba sa baan daw riyang Happy Church. Dili sila ganahan mo pataas atong kamot. Di sila ganahan usay sa pakpak. Dunay mga Kristohanon nga dili pud sila mo pakpak, di mo pataas sa kamot. But kining atong pagsimba nga samaan ni, usa ka ba-demonstrate, usa ka pagpakita, usa ka paghuwad gikan sa atong sulod. Unsa ta ka pamasalamaton sa Ginoo? Unsa ta ka bless nga nakabaton tag Dios sa atong kinabuhi? Di lang sa Dios kundi Ginoo sa atong kinabuhi. Unsa ta ka mapasalamaton? Mibalik ta diri tong kay kasabuta nga naluwas ta pinaagi sa kamatayon ni Jesus. Nakasabuta nga pinaagi sa iyang gibuhat sa cross. Nakabaton tag kinabuhing walay katapusan. Munang dili ta kapuyan mo simba sa Ginoo. Kay wa gani siya mo biya, wa gani niya, wala gani siya mo surrender sa cross tungod sa iyang pagigugma nato. Usay ang tao kapuyan sa pagsimba sa Ginoo. Pasalamat niya ka. Ang imong pag-ani, usa ka pagpasalamat sa Dios sa kaluwasan, sa kinabuhing walay katapusan. Buhi pa ka, makapakpak, makasayaw, makakanta. Kaya ang Bible na ganyan, dead cannot praise the Lord. Ang mga patay, di nakadaig sa Ginoo. Buhi ba ka? Naba kay baba? Ang baba ni mo gamito na sa Ginoo para madayig siya. Para masimba siya. Sa atong pagsimba, pasabot, ni ako, Lord, magpasalamat ko ni mo. Do wala tayo kabaloon sa atong yagian tibok simana. Nabay mga problema, nabay unsa. Pero wala na ito iksapayan ng tanan. May balik ta sa tigumanan. May balik ta diri sa presensya sa Ginoo to demonstrate how unsa ta ka mapasalamaton pagkabato nato kaniya igsaan. Ikaduha nga pagpakita sa atong pagkamapasalamaton is our giving. Atong paghatag sa atong tithe, sa atong offering. Salamat Lord, nakasweldo ko. Salamat Lord, gitagaan ko nimog talento. Salamat tagaan ko kusog Lord. Kay kung wala ang kusog, wala ang talento, wala ang time gihatag sa Ginoo, wala tay kwartang maabot sa atoa. So nga atong paghatag sa atong salapi anon nga bahin, part sa atong salapi is a demonstration. Pagpakita, Lord, thank you. Ang uban di lang 10% maabot pag 20 or sa katunga pa. Why? Gaumapaw ang pagpasalamat. Ikaw, kumusta ka? Imo bang gitigom ang panalangin sa Ginoo wala jud ka kahatag para makapasalamat? Katong balo sa Biblia, wa na gani siya gigahin para sa iya, pero grabe ang pagkamapasalamat sa Ginoo, gihurot niya gahatag iyang kwarta. Because nag-demonstrate siya pagkamapasalamat. And the last is, ang pagkapasalamat, mapakita na to, pinaagi sa atong pag-invite ang mga tao para makaila sa Ginoo. Ang pag-win souls and make disciple is one way nga makapasalamat ka. Giluwas ko sa Ginoo, musulti ko sa uban, aron pod sila maluwas. Sa dihang na Kristyan ko,
naghuna-huna na ko sa akong mama, sa akong papa, sa akong mga igsoon, sa akong mga paryente, nga usab sila makadungog sa akong nadunggan. Ingon nga papasalamat sa Ginoo. Hatag kog time para ang uban makadungog sa pulong sa Ginoo. Usa na kapag pakita sa imong pagpasalamat. Simple things, mga igsoon, nga mabuhat nato para ma-express nato sa Ginoo ang atong pagpapasalamaton. Kung wala na nimo nabuhat, kung dunay duha na buhat, ang isa wala na buhat, paningkamot before mo end 2022, mabuhat nimo ang pagpakita sa pagpasalamat diha sa Ginoo. Amen? Hatagan sa natong kusog na palakpak ang Dios igsoon. Patas atong kamot, o katagang atong kusog nga palakpak. Ayaw ihikaw imong kamot, igsoon. Ipataas imong kamot, ayaw ihikaw. Kanang kusog gikan sa Ginoo na. Go, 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 go! Woo! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Okay, karong buntaga magisguta about mga benepisyo, mga kaayuhan sa usa ka tawo nga mapasalamaton. Kanang gisugo dayta sa Ginoo sa pagpasalamat, di ay na siya gansi nato, kundili pabor nato. Amen ba? Na walay gisugo ang Ginoo nato nga magansi ta or maalaot ta, kundili mabulahan ta. So gitudloan ta sa Ginoo ani nga kinaiya tungod kay daghan kay benepisyo nga maani nato. Okay. Mangutana ko, kinsay ganahan ninyo sa usa ka tawo mapasalamaton? Inyong anak, hatagan ninyo. Nga di ka pasalamat, unsa man inyong response. Unsa may murag kuli kayo no, kung sunod na po mangayaw, murag dili kayo taganahan mo. Dili pa kayo nabubuton ba? Usay, samay lang kay mangayaw, pero inig na ana, di gani ka pasalamat. No? Sa isa atong isig katawo, no? Sa kauban nato sa trabaho, o sa atong mga sa eskwelahan, no, kanang usa ka attitude nga makalipay sa usa ka tawo ang pagkamapasalamaton. How much more sa Ginoo? No? Kanang ato ang pagkamapasalamaton. Og naka-experience na pabukag tawo nga bagulbulan, reklamador. Makatakod pud no? Makareklamo pud ka. Labi na kung isyuhan ka, na-isulti dayon, murag negatibo, usay maka-apil pud ka. Makatakod pud ning tawo nga reklamador o bagulbulan. Dili maayo igsoon nga kinaiya. Ang diskontento, bagulbulan, reklamador, usahay struggle pud sa mga Kristohanon. Wala ba ka mag-struggle, ana? Na kay trabaho, dahil magreklamo pa yung ka, dahil nagkang kay reklamo, diskontento. Usahay, balik ko na ko, usahay, struggle ni nato. Basta hindi ni mo struggle ni salamat sa Ginoo. No? Tungod kay, ang pagka-diskontento usahay, dili nato makita ang big picture, ang plano sa Ginoo para sa tuang. Ako lang mo hatagan og hinubay kadyot sa mga katawan sa Ginoo sa daan nga tugon sa Old Testament. Kita mga katawan sa Ginoo sa bag-ong tugon. Ang mga nidawat ni Jesus nga Ginoog manluluwas, nakabatog relasyon ni Ginoong Jesus, pinaagi sa pagtuo, mao ni ang katawan sa Dios sa bag-ong tugon. Ang katawan sa Dios sa daang tugon is by selection. Gipili sa Dios ang Hudiyo Israelites nga mahimo niyang katawhan. No, physical nga katawan niya sa daang tugon. Kabalo ka, kaning mga Hudiyo na lang kung ingalan na, di na ng Israelites kay taas kayo. Kaning mga Hudiyo, nakapuyo ni sila sa Egypt o sa kanasod, nga dili sila taga dito. Midaghan sila dito sa Egypt, mga katawan sa Ginoo, midaghan sa Egypt. Dayon, ang hari sa Egypt, midaog-daog sa ilaha, migamit sa ilaha, sila'y patrabahoon sa tanang trabaho sa Egypt. Ang mga Ehiptohanon, senyorito, sila'y mga kapatas, sila'y mo-order sa mga Hudiyo. Pertigyong luuya sa mga Hudiyo dito sa Ehipto. Muna nga ning kuan sila, nakabalo sila nga ang Diyos nila buhi, kabalo silang katawan sila sa Diyos. Busa, ming
nag-ampo sila, nagpakiluoy sila, nga makuan sila ba, matangtang sila silang kahimtan dito sa Egypt. O ang Diyos may gamit kang Moses. Kadungog mo ni Moses? Okay, gigamit sa Diyos si Moses para ang mga Hudiyo nga nagpuyo sa Ehipto, makagawa sa Ehipto ug madala dito sa yuta sa saad. Nga giingon sa Ginoo nga dagaya sa pagkaon, dagaya sa ang tanom, dagko kaayo og bunga, no kanang dagaya nga yuta. So nakagawa sila through Moses. Pero adibin niyo, milyon sila. Almost milyon kakatawan sa Ginoo. Kabalo ka, gipagawa sila sa Ginoo. Unsay ilahang attitude? Sadyang nag-hike na sila, paingon sa suyuta sa saad. Gipanggutom na sila. Siyempre, nag-hike man sila, gipanggutom. Unsay ilang reklamo? Nang reklamo sila kang Moses, nga wala sila'y pagkaon. Ang ilang reklamo kang Moses, sama nga nagreklamo sila sa Diyos. O ang Diyos nga buutan, nagpadala og mana. Mana. Murag pan ba? Pan nga lami na siya, kumpleto na siya nutrition, kumpleto na siya og sahog. Ipakanaog sa Ginoo kada buntag, mamunit na lang sila mana. Lutuon nila, dayon kauno nila, di na sila magago. Pero abin ninyo maigsoon, sa kadugan nila kaon sa mana, nagbagulbol na pud sila. Nganong puro ramana. Dahil nagbagulbol na pud sila, kaya wala sila sudan. Kabalo ka sa gibuhat sa Ginoo, nagpadala ang Dios og mga langgam. Kada buntag manugtong ang mga langgam dito sa yuta. Mamunit sila, ihawon nila. Wa sila maghago, pero gabagulbol gihapon sila. Nagreklamo gihapon sila. Ingon sila, may pa'y mamalik dito ta sa Ehipto. Kay lami pa'y pagkaon dito sa Ehipto. Wa nila makita nga ang mana, ang buntog, gikan sa langit, puno sa sustansya. Gikan sa langit, ang Diyos mismo mo'y nagpadala. Wala nalimot sila, unsa ka maayo ang Diyos sa ilang kinabuhi. Kabalo kay saan? Daghang nangamatay nila dito. Nangamatay dito sa ilang, sa dapit diin sila, nag-hike paingon sa yuta sa saad. Daghan nilang nangamatay tungod sa pagka-reklamador, pagkabagulbulan o pagka-diskontento. Huwag nila makita unsa ang provision sa Ginoo. Di na sila magtanom, di na sila mag-ani, igo na lang silang mamunit, igo na lang silang mukaon. Nang reklamo bagyod sila. Ang tao usahay, bisag naa na, diskontento gihapon. Apan salamat sa Diyos nga karong buntaga gusto sa Ginoo nga makadungog ta ug makahibalot ta unsay makalipay sa Ginoo kanatong mga katawan sa Dios sa bag-ong tugon. Importante nga mahibal-an nato nga pareha man ta sa mga katawan sa Hudiyo nga migawas gikan sa Egypt. Matag-usan nato sama spiritually. Sa espiritual nga paagi, kita nakagawas na gikan sa sala. Amen? Gikan sa kamatayon, gipagawas na sa Ginoo. Atong kinabuhi, gibago sa Ginoo. Nakabatong tagrelasyon sa Ginoo. O karon niya ta pag kinabuhi, kauban ang Diyos. Sama ra sa mga Hudiyo, nga paingon sa yuta sa saad. Kita pod, mo paingon pod taon niya, sa dapit nga giandam sa Diyos kanato. Pero ang gusto sa Diyos nga makita sa tuwa, nga samtang ni apata, samtang na kinabuhi ta uban kaniya, makakantunta sa dili pagreklamo, dili pagbagulbol, o dili pagka-diskontento, kundi pagka mapasalamaton. Amen? So, kanidi ang kinaiya sa pagka mapasalamaton, igsoon, dakan di ikaig benepisyo. Samtang nag-search ko, about the value, about sa physical, sa atong lawas. Kanida ang tao nga masimbahon, manggihatagon, namuhat sa bulaton sa Ginoo, nagpasalamat sa Ginoo, strong di ay ang immune system. Di da siya dali takdan og sakit. Ikaduha, malower di ay ang blood pressure.
Ay kakini ang tao nga reklamador, ma-high blood di ay. Kanina yung mga taong diskontinto la, sige kabut, hanto di ay. Kani di ay pagka mapasalamaton, doon na di ay higher level of positive emotions. Doon na di ay taas nga hutong ang iyang pagbati positibo, dili negatibo. Kaya ang negatibo nga pagbati, makahimog sakit. So, more joy diya sa mga taong mapasalamaton. Dahil mo reduce og stress. Makatangtang sa unsan stress. Hago. Kahago. Ma-stress ka pa. Kanang taong ma-stress, bitaw di na maluna. Maka-reduce og stress. Dayon, last, dali ra makarecover sa kalisdanan ang taong mapasalamaton. Nakahinumdum di ay ko maigsoon. Nakahinumdum di ay ko nga halos usa ko kabulan sa Cebu sa pagka-stroke sa akong bana. Nakahinumdum di ay ko nga samtang nag-atiman ko sa akong bana, bali-bali kada buntag, kada every 4 hours, balihon siya, kaya di naman siya kalihok. Dako kay siya glawas, dayon trapuhan ng likod, tangag alkohol, tangag trapuhan og tubig para dili ma-sore ang iyang likod. Kabalo ka unsay sulti sa amo sa doktor, insya, grabe perfect ang inyong pag-atiman. Kay wala yoy sore ang akong likod sa akong bana. Why? Unsa tay gibuhat ni pastora? Nganong ka nahimo to namo duha mi kabukauban dito. Because every morning, musulod ko dito sa Casillas ug magsimba sa Ginoo. Kay kung di ko musulod sa Casillas, every 4 hours, 2 hours ang mga nurse musulod dito, palit lag abli dayon. Dili ka take time sa Ginoo. Ug ato ko sa Casillas, magsimba ko sa Ginoo. Taliwala sa akong gatubang, kapasalamat gyapon ko sa Ginoo. Ug pagkamatay sa akong bana igsoon, ang mga doktor nakakita, mga nurses, may bayan ko sa akong kamot. Ug samtang gitangtang ang katong para ginhawa niya. Dayon wala nisis na dayon niyang heart. May parasong kamot ug nagpasalamat ko sa Ginoo. Wa ko magpasalamat nga namatay akong bana. Nagpasalamat ko sa mga years kauban ako akong bana. Pasalamat ko sa Ginoo nga giluwas niya akong bana. Nagpasalamat ko sa Ginoo sa iyang pag-sustain namo dito sa ospital. And it gives God the glory and the honor. Wa ko nagreklamo, wala ko nagbagulbol. Nganong nangin ato akong bana, nga nag-serve ko sa Ginoo, akong gihatag akong kinabuhi sa Ginoo. I just thank the Lord nga supisyente ang grasya sa Dios sa diyang muagita ni anang mga panahon na. Amen? So, gusto na kong muabot sa imuha, unsay kaayuhan, unsay benepisyo. So, usa ka taong mapasalamato. Number 1, it glorifies God. Gratitude glorifies God. Ang pagkamapasalamaton, kanimong pagsulod dire, pagpliti nimo, no, paghay, para makasimba, nakapalipay sa Ginoo. 1 Thessalonians 5:18. 1 Thessalonians 5:18. O pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Kay mauni ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Wa ko kabalo unsay circumstansya nato. But ang atong pag-anhi nakapalipay sa Ginoo. Kay kabubuton sa Ginoo ang pagpasalamat. Di ba ningon siya di, kini ang kabubuton sa Dios nga buhaton, ang tanan ming buhaton. I-action. Buhaton ninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Sa di ay magpagamit na sa Ginoo sa iyang buluhaton. Salamat sa mga VIP karong buntaga, sa tanang mga bisita. Palakpakan na ito mga bisita. Sa di mo bit-bit at mga tao igsoon, mas daghan ang makapasalamat sa Ginoo, dili ba? Sa di ang tao makabutong Ginoo sa kinabuhi, makabutong og relasyon sa Dios, makakaton na pud pagdai sa Ginoo, daghan ang magpasalamat sa Dios. Muna akong prayer igsoon nga daghan ang musimba sa Ginoo, daghan makapasalamat sa Ginoo. Matud pa sa 2 Corinthians 4:15.
2 Corinthians 4:15. All this is for your benefit. Para ni sa inyong kaayuhan. So that the grace that is reaching, ang grasya nga nagkabot, more and more people, ang tananing mo, more and more. Mas daghang mga tao may cause thanksgiving to overflow to the glory of God. Mas daghan ang musimba sa Dios sa Espiritu kamatuoran. Mas daghang maluwas. Mas daghang makadungog sa kaluwasan ni Kristo. Mas daghang makapasalamat. Amen? Ug sa mas daghang makapasalamat, ingon ang Bible, overflow to the glory of God. Ikaw ang naglingkod din ha. Kung wala pa'y nakashare ni mo, kung wala pa'y naka-invite ni mo, makaanhi ka maglingkod o makapasalamat? Dili. So, ang atong pagpagamit sa Ginoo para sa uban, madaghan ang makapasalamat sa Ginoo. Ang pagkamapasalamat on igsoon balikon ako, makalipay sa Dios. Kung makita pa lang nato ang Dios karon, nag-smile siya. Kung kagkalipay, smile, di ba? Nag-enjoy. Sadyang musayaw tan, isayaw po ang Dios uban nato. Kay nag-enjoy siya uban nato. Kang iyang kalipay, mao ang iyang katawan, nga iyang giluwas. Katong nakadawat sa kaluwasan. Ang gasa sa Dios igsoon, ang mga tao nga nakaduol sa Ginoo, makahatag na silang pasalamat po diha sa Dios. Ang pagpangkamapasalamaton, magtabang po nato, nga mangguhan nato, nga ang tanan nga niya ka nato, dili gikan nato, kung dili gikan tanan sa Dios. Ang pagkamapasalamaton, makarecognize ta ba? Ang tanan nga ni anak ko, gikan sa Diyos. Walay ako. Number 2, gratitude attracts blessing. Ganina gisgutan ni Pastora Marley sa first service. Ang pagkamapasalamaton, mo attract, mo dani og panalangin. Kinsa ninyo naka-experience dire? Naghanda mo, gamay ra inyong handa niya, daghang tawo ang nanambong. Unsa man inyong bation? Kulbaan no? Hindi maigo. Na, tukana kibisita sa kong birthday, oy. Abi na ako 20 ra, niabot og 50, unya imong preparasyon 20 ra. Unsa man imong buhaton? Si Jesus doon na siya gibuhat, nga makahatag po nato og ehemplo. Katubi taong mga tao nga nagsunod-sunod niya, kay naminaw niya. 5,000 katawo, way labot bata o mga babaye. Naabta gabi Yan ingon ang mga tinunan, papaulian na sila Lord, oy, bete ihatag nila. Pero sa isulti sa Ginoo, oy, hatagan na to silang pagkaon. Lord, 5 ra ba ka pan, 2 ra ka isda. Nya kadaghan na aning mga tao nga nagabian. Pero kabalo ka igsoon, kini di ang pagpasalamat, mupadaghan sa gamay. Hallelujah. O sa gibuhat ni Jesus sa mga tao, gipalingkod niya sa sagbot ang mga tao. Gikuha niya ang 5 kapan ug 2 ka isda. Unsa iyang gibuhat? Mihangad sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Gipikas-pikas ang pan, gihatag sa mga tinunan aron ug mauusab ang nanghatag niini ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Gihipo sa mga tinunan ang mga sobra nga nakapuno og napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaganon sa mga tao nga nangaon, walay labot sa babaye ug sa mga bata. Ano ba yan? Kung ingon ka ni nga kahimtang, imposible 5 ka pan og. Pero unsa sikreto ni Jesus? Nagpasalamat. Nagpasalamat siya sa Amahan. Gituboy ang pan ug ang isda. Ug ang kahibulungan, dili siya ang ga-distribute. Ang ga-distribute ang mga tinunan. 12 ka tinunan. Unsa ka to ni sa mga tinunan nga kadahatag nila na namampod isda na hantod. Imagine na ang nasobra 12 ka bukag. Ang nabil kana mga spoil na ba? Out of the 5
loaves of 2 fishes. Maunang buhato na nato. Amen ba? Gamay ray mong handa, daghan ang manambong sa imong buhaton. Lord! Baligbayin tira niya akong preparasyon, Lord. 50 ang nanambong. Panalangin ni Lord nga makakasya ni sa 50 ka nanambong, Ginoo. Matingala na lang ka na apay sobra ka, wala ganahig kaon ang mga tao. Lami man unta imong gipreparat, nganong wala man mahurot. The secret is thanksgiving. So kung sa inyong lamisa, every morning, noon, pamahaw, paniudto, panihapon, bisag unsay na dia, unsay buhaton nimo, pasalamat sa Ginoo. Because ang pagpasalamat, mo-attract na siya og daghan pang panalangin. Magpasalamat ka, bisag bulad, salamat Lord. Salamat sa cake, salamat sa sudan, salamat sa tanan Lord. Bisag imong sudan di isa ra ka buok. Salamat sa dagang sudan Lord. Sa sunod adlaw, nanay dagang sudan sa imong lamisa. Ayaw lang po yaga pagpakita sa mong kagalingon nga murag kag walay pagtuo. Pero imong gituan Lord, sa sunod naa namin ni sudan Lord. Naa namin pagkaon Lord. Kabalo ka, it attracts blessing ang pagpasalamat. Amen ba? Mga papa sa pamilya, ayaw gyud mo sulod og kaon kung walay pasalamat. Bisag asa mo, tuwa mo sa restaurant, asa mo dapit na ba sa mga kananan, give thanks to the Lord for it attracts blessing sa imong kinabuhi. Mabusog ka bisag gamay ra because God can bless bisag gamay into daghan. Hallelujah. Number 3. Gratitude teaches us how to discipline our thoughts. Ang pagpasalamat, nagdisiplina nato, unsaon pagdisiplina sa atong huna-huna. Ang tanan mingog huna-huna. Kanang usahay kung negatibo atong atubangon, dili yun nato kalikayan nga mo reklamo. Napamudiha? Naanad yun ani, nagyod ni sa tao, kaning diskontento, magbagulbol. Pero ang pagkamapasalamaton, mutudlo na to nga to discipline our minds. Madisiplina, makontrol na ko. Mas ang pasalamaton, mo inaasa kong nauna, imbes ang magreklamo or magbagulbol. Because mga igsoon, ang pagkamapasalamaton, nagbansay ka na to. Ang tanan mo magbansay. Mo train. Mo train na to, mo bansay na to, imbis magbagulbol, matakom atong bakba o makapasalamat hinoon. So it's a matter of training. No? Kay bang sa inyong kagikan, sa inyong kasagala, reklamador, kasagala, diskontento. Pero ang pagkapasalamaton, mo disiplina na to. Sayon ra kayo nga, sadyang mo abot ang dili maayo, ang atong response, ang atong tubag, bagulbol, o reklamo. Apan, importante baliko nako, matrainta, madisiplinta sa atong kaugalingon, mapahinumduman atong kaugalingon, imbis magbagulbol, imbis magreklamo, imbis diskontento, yes! I-train di ay nato igsoon. Kaya nga itong palibot, dakang kayong diskontento. Sa social media, dakang bagulbol. Diskontento sa gobyerno, diskontento sa bisan unsa. Usahay ta, matakdan. But i-train na to itong kaugalingon. Because makatawhan ta sa Ginoo, imbis buhato na natong negatibo, let's thank the Lord. Diri sa Philippians chapter 4 verse 8. Pilipos 4:8. Sa katapusan mga igsoon, puna ang inyong mga hunahuna sa mga butang nga maayo ug angay daygon. Mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. Sa tupa, kini di ay mga butang nga maayong mga panguna-una, pagka mapasalamaton, kanang, kuan bitaw kanang, nakibalo bitaw nga, God is the source, ang tinugdan sa tanan, atong punon di itong mga nauna, og kanang
positibo nga mga butang. Kabalutang ang Dios di mo pasagad nato. Amen? Dili kanang usay man gud mo abot na to mga negatibo mo ni mo na kabalaka, kahadlok. But salamat sa Ginoo, i-train day nato, balikaw nako, bansayo nato tungo na apil ko, kay usay makalimot ko, imbis negatibo, it's to thank the Lord. Whatever atong atubangon, ang pagpasalamat, dako gyud kaayog epekto sa atoa, benepisyo sa atoa. Number 4, gratitude reduces anxiety. Ang pagkamapasalamaton, makuha-kuhaan atong mga kabalaka. Kisa dunay kabalaka, mingog amen. Walay usa diri nga di mabalaka. Pero dili nato tugutan nga malumusta sa kabalaka. Amen? No, dili nato kalikayan ang kabalaka. Kuan gyud na siya, naara na sa kalibutan, wala na sa langit. Matuto sa langit, kuan gyud kabalaka. No, pero dili maka-experience ta og kabalaka. But importanteng mapahinumduan atong kagalingon. Gasadang matubang ta og problema, walay kasiguruan, mga troubles, mga suffering. Remember the promises of God. Amen? Atong hinumduman ang mga saad sa Ginoo, mapulihan kani sa pagtuog, pagkamapasalamaton. Sa atong panahon karon, uncertain na gyud. Murag na gyud kasiguruhan ang atong panahon karon. 2023 mo atubang ta, wa pa ta kabalo unsay panghitabo sa 2023. But ang atong assurance is ang atong Dios mao sa gihapon kaniadto karon ug sa walay katapusan. Wala mausab atong Dios. Ang tuig lang mo'y nausap, ang kalibutan lang nausap, but you are serving unsa? A Diyos nga dili mausab. Munang ingon siya diri sa Isaiah 41:10. Isaiah 41:10. Reminded, gipahinumduman lang ta sa Ginoo ani. Igang lay dire. Please. Gipahinumduman ta sa Ginoo. Isaiah 41:10. Ayaw kahadlok kay nag-uban ako kanimo. Ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Ligunon og tabangan ko ikaw, panalipdan og luwason. Pagkanindot sa promise ni Lord. Ana please. Okay, listen na listen. Panahon bitaw nga dili na to kalikayan, mga mama, mga papa, mga estudyante, mga trabaho, usahay moabot nato ang kabalaka ug kahadlok. But atong pahinumduman the promise of God. Importante po kay nga mag-memorize bitaw tag verses. Kaysa diyang mag-memorize tag verses, sa diyang moatubang sa sitwasyon, pahinumduman ta sa Ginoo sa iyang pulong. So ang Holy Spirit mag-remind nato sa nabasa nato nga pulong o na-memorize nato ug mutoy mo reinforce nato kalig-on aron makaatubang ta nga bisag naay kabalaka dili ta maputos sa kabalaka. Ang naay kahadlok pero dili ta malamoy sa kahadlok. Kundi ang makatigbabaw ang kalig-on nga gihatag sa Dios kanato. Nag-ingon mo siya, ayo kahadlok, nag-uban ko nimo, mag-uban ko nimo. Imong bana kauban ba nimo kadadlaw? Dili. Only God is 24/7 kauban nimo. Ayaw kahadlok, ingon siya ay kabalaka. Sa diyang mo gugol ta og panahon, maguna-una sa maayong butangan nahimo sa Dios kanato, makahimo ta pagpasalamat kaniya. Ug ang pagsalig mapundar nato diha kaniya. Kaning trust bitaw nato sa Ginoo, ato ra maning kaning pagsalig bitaw, kaning mapundar ni nato kung panahon nga mo atubang tagdili maayo, makasampit ta sa Ginoo, makabutang ta sa atong kabalaka, atong kahadlok, atong masulti sa Ginoo. Kay surely and goodness ang Dios dili mo pakyas nato. Ma-experience nato ang paggabuhi sa Ginoo. Once ang imong response imbis kahadlok o kabalaka, imong bation nga ang Dios kauban nako. At ang Diyos mutabang nako. Dunay paagi ang Diyos. Tanang paagi naa sa Diyos. Pwede niyang gamiton si bisan kinsa kay Diyos siya. Amen, Exxon? Then, diri sa Philippians 4:6,
Pilipos 4:6. Ayaw kamo kabalaka. Kabalog yun ang Ginoo nga mabalaka ta. Pero ginantan niya, ayaw kamo kabalaka, bisan unsa. Ang tanan mingog, bisan unsa. Lord, bisan unsa, basin naakaroy kabalaka. Isa ay kabalaka, bisan unsa. Kung dili, nata siya way. Pangayua sa Diyos ang inyong gikinahanglan. Uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo. So doon na siya'y paagi nato. O ang paagi niya, buhato nato. Ang tanan mingog, buhato nako. Makalimot man yun taani. Nga sadyang mo abot ang kabalaka. Makalimot ta. Sa unsay gisulti sa Diyos nga pamaagi. Unsay pamaagi sa Ginoo. Ingon siya, pangayua. Dayon pasalamati. Naaday sikreto sa pagpangayo o pagpasalamat. Kanang taong magpasalamat, kung sabot pasabot ana, nadawat na niya. Amen, amen, amen. Kanang kitagaan ka, dayon nadawat nimo. Kung sa may imong response, pasalamat. Ang sa Ginoo, pagpangayo nimo, magpasalamat ka, but pasabot, by faith, nadawat na nimo. Ug madawat nimo. Ug madawat nimo. Ug ang pinakakapoy ra ba ka ng pagpaabot. Para sa nagtestimonyo kaganina, 9 years siyang paabot, aya pa siya nakapasar sa CPA board. 11 years niyang pagpaabot, aya pa nakabig iyang pamilya. But on that process, imong response, makapadayon ba kag pasalamat? Nagpaabot ang Dios ana. Kay wala nato ang timetable sa pagtubag naa sa Dios. Unsala imo pagampo uban ang pasalamat. Palakpakan nato ang Dios ana igsoon. Duha na lang. Ikalima, gratitude erodes envy. Ang pagkamapasalamaton makatangtang sa kaselos. Kana bitang envy kanang magselos ka sa uban o kana bang selos ba na ang termino ana? Masina. Hilabi na kung imong gibati sa imong kagalingon nga nagkuan jud ka sa imong Kristohanon nga kinabuhi, faithful jud ka sa Ginoo, faithful ka sa imong tithes, faithful ka sa pagsimba, faithful ka pag-serve sa Ginoo. Unya pagtan-aw nimo sa imong silingan, ang imong sakyanan motor ang iyaha kay Fortuner. Unsa man mo sa imo na? Unsa man na siya Lord? Fortuner, wag gani simba. Ako, sige simba. Hatag pa kong tithes. Sige pa kong panalag VIP. Kabalo kay Gsoon, unsay pinakaimportanting na ani mo? Nga dili mo angay kasinahan imong na ay silingan nga Fortuner is the salvation nga imong nadawat. Ang pangutana, ini kamatay ni mo asa ka padulong langit. Katong wala makaila sa Ginoo sa padulong. Kana mo imong bation. Lord, do. Matod pa sa usa ka writer sa Book of Haggai. Lord, bisag di na mamunga ang ubas, bisag wala na'y tanom sa akong parasan, still I will serve you. Para sa Ginoo, mas importante imong kinabuhi, sunod aning kinabuhi kaysa imong kinabuhi karon. Unsa may mong option? Kanang kadaghan sa kahayahay dahil mawala ka sa Ginoo. Unsay prophet, unsay ginansya sa tao, maangkon niya ang tanan pero mawala iyang kalag. Wala ba ginansya? Pero kung nawad-an ka, wala ka ni mga butanga, pero malipayon ka, kasiguro ka, malinawon ka, di ba dako na ng panalangin sa Ginoo para sa imo? Kabalwa ka, dakang milyonaryo, dili katulong. Ang uban naghikog na gani. Ang uban o nakabulog asa ipangbutang ilang kwarta hadlok silang tulison.
Pero ikaw, matulog ka sa gabi malinahon, kay ang Diyos ang magbalantay, walay nakulang ka nako. Busa, ang pagkamapasalamaton, igsoon, hallelujah, makatangtang sa pagkakasina. Amen ba? Kung napuno ta sa gugma sa Ginoo atong focus, dili ang unsay naa sa uban, kung dili unsay niya nato. Balik ko na ako. Atong focus, dili unsay naa sa uban nga wala sa Ginoo, kung dili unsay ni anato nga atong gi-enjoy karon. Ang eternal life, ang abundant life, ang peace of mind, ang joy of the Lord. Hallelujah. Mauna ang dako nga panalangin nga dili mabayrag kwarta. Dili mabayrag kwarta ning kalipay sa Ginoo, amen? Ang kalinaw sa Ginoo, di mabayrag kwarta, amen ba? Daghang gusto mo pa nitong kalinaw. Pero daghan kaayo mga tao, di ka butog kalinaw. Ang kalinaw makaplagan lamang sa persona ni Ginoong Hesukristo. 1 Corinthians 13 verse 4, ang gugma mapailubon, ang gugma maluluyon, ang gugma dili masinahon, o dili ting panghambog. Sadyang mapuno ta sa gugma sa Ginoo, mapasalamaton ta nga nakabaton tag relasyon sa Ginoo, pasalamaton ta sa gugma ni Kristo sa atong kinabuhi, matangtang ang kasina nato sa uban. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Last, gratitude brings contentment. Ang pagkamapasalamaton, nagdalag pagka-kontento. Ang tanang kontento mo singgit og amen. Kontento? Unsa man ning kontento? Ang pagkamapasalamaton, muhatod sa tawo nga makakinabuhi siya unsay naagihatag sa iya og magka-enjoy siya. Gamay, dako, sapa, kadagaya, kanihit, sapa, sa pagsulay or wala, kadato o kadagaya. Nagkalipay diha sa Ginoo. Kontento sa Ginoo. Kontento kay nakabaton siya Diyos sa iyang kinabuhi. Ang tao bitaw nakabaton og relasyon sa Ginoo, kontento ba? Kontento di. Siyempre kita mangandoy gitanong, siyempre tao mangandoy taning butanga, manitang butanga. Pero kung wala pa nato gihatag sa Ginoo ng butanga, we live contented sa unsay naa nato. Kontento ta, oh praise God, naay motor, salamat sa Ginoo. Kung hatagan og four wheel, salamat sa Ginoo. Amen. Kung tagaan og yuta, salamat sa Ginoo. Kung layuta, salamat gyapon sa Ginoo. Kung nagsakit, salamat sa Ginoo. Kung wala sakit, salamat sa Ginoo. Kung naisakit, ang Diyos mo ayo, salamat sa Ginoo. Amen. Kung gamit po ng Ginoo, doktor, salamat ang Diyos mo provide. Kung di po takwaon sa Ginoo, igsoon, naapay plano ang Diyos atong kinabuhi. So let's live contented, igsoon. I know, kani nga kinaiya, lisod kaayo niya sa usa ka tawo nga dako kay pangandoy bitaw. Daghang kay mga tawo nga dako kayo pangandoy sa ilang kinabuhi. Nga bisag usay Kristohano na sila, tungod sa ilang pangandoy, matabunan ilang Christian life kaysa ilang pangandoy. Pero I pray nga dili matabunan atong Christian life sa atong mga pangandoy. Kundi atong pangandoy, atong ipangandoy sa Ginoo kay ang Dios mutagbo sa atong tingwa. Nindot kayo ingon na Ginoo nga, unsa imong desire, the Lord will grant what you desire. Basta ayaw lang yun og biya niya. Ayaw lang yun palayo niya kay siya ang tinubdan sa tanan. Gikan tanan sa Ginoo. Samtang nagsimba ta ganina, gingnan ko dito sa Espiritu sa Ginoo ba. Nakakita ba ka sa imong palibot? Ko yes Lord. Kita ba nimong tanan maayo mga butang kong gibuhat? Ko yes Lord. Kahilak ko mga igsoon. Tunog kay usahay ba? Usaya, kita mga tao makakita ta sa atong kahimtang bitaw. But gusto sa Ginoo ipatanaw sa tua, unsa ka vast ang Lord. Unsa siya kadako bitaw. Unsa ang resources niya, unsa kadaghan. Para doon na tayo hope. Doon na tayo hope. Dili sa atong pamilya, dili sa atong trabaho, dili sa atong profession.
kundi atong hope na sa Ginoo. Sadang mabutang na igsoon, I sure, dili jud ka kabiya sa Ginoo. Sa dihang mabutang nimo imong kinabuhi, solido sa Ginoo. Usugot kag dili, your future is brighter than the sun shines every morning. Imong kaugmaon, mas hayag pa kaysa buntag nga hadlaw nga musubang. Walay lain nga makahatag natog nindot nga kaugmaon. Nga kabubuton sa Dios, gawas sa Dios. So to recap tonight, ningon the last verse di ay name. 1 Timothy chapter 6 verse 6 to 8. 1 Timothy chapter 6 verse 6 to 8. Unsa bay atong dala sa pagkatao nato dinhi sa kalibutan? Okay, mangutana ang Biblia. Unsa bay dala nato sa atong pagkatao sa kalibutan? Wala. Ang tubag po diri, wala. Ug unsa may atong madala inig kamatay nato? Wala usab, ingon ang Bible. Busa, angay kitang makontento kung makakaon ug makabisti. Nakakaon ba ka? Nakabisti ba ka? Labaw pa ni ana. Ang Bible yun ay, gusto lang yun ay sa Ginoo. We live by the means nga gihatag sa Dios nato. Kung pauswagon ta, pasalamat ta. Kung wala pa, pasalamat gyapon. Kay moabot ra ng adlaw. God is a rewarder. Mo reward gyud ang Ginoo sa matag usa ka nato. Manindog ta maigsoon. Hallelujah. Samtang nagtindog ka diha, take time agigsoon. Ang pagkamapasalamaton di ay, as I recap, ang pagkamapasalamaton makapalipay sa Ginoo. Hinumdumi, kung moabot na ganin mo ang time nga kapuyan ka mo simba, hinumdumi nga ang pagsimba is paghimaya sa Ginoo. Sa rin kapuyan na ka mga lagad sa Ginoo, kapuyan na ka sa mga butang espirituano hinumdumi ang makalipay sa Ginoo, kana lang pagpasalamat. Ang pagpasalamat mo attract ni siya og panalangin. Hinumdumi na ha? Ang gamay mahimong daghan. Ang pagpasalamat magtudlo nato, madisiplina ang atong mga huna-huna. Ang pagpasalamat magpatangtang og magpagamay sa anxiety or kabalaka. Ang pagpasalamat mutangtang sa pagkamasinahon ug ang pagpakasalamat mudala nato sa pagkakontento. Are you receiving? Nakadawat ba mo? Kung nakadawat ta, liable ta sa unsay atong nadawat. Baliko nato basa ang atong notes. Pangayoon nato sa Ginoo. Pinaagi sa grasya sa Dios. Mahatag nato ang angayan, mahatag nato sa Ginoo. Ang pagpasalamat di lang sa bakbak, kung dili sa angay o gusto sa Dios kanato. Samtang nagtindog ka, sige, pasalamat sa Ginoo. Pasalamat po sa mga tao. Basig dunay mga tao din gigamit sa Ginoo para sa imuha. Na Lord, thank you Lord. Thank you sa akong bana nga nagdala na ako diri sa church. Lord, salamat ni sister nga nag-invite na ako, Lord. Salamat kaayo Ginoo. Nakapasar ko sa pagsulay. Lord, pasaylo ako kung nagbagulbol ko, diskontento ko sahay. Gitoktuga digsoon ni Asya karon. May minaw siya nimo, this is time for you to talk to God. Humana ang Dios nakigistorya sa imong karon. Unsay mga butang mo nimo mabuhat. Basig dunay makasina, Lord, tangtangan eh. Gusto ko magpasalamat nimo, Lord. Ni ang kinabuhing walay katapusan. Na ang kaluwasan, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. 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 For all your goodness, Ginoo, dili na mo masulti sa bakba ang imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Tanan nga ni ana mo, gikan nimo, Lord. Di gani may kalihok sa among kamot kung wala ka, Ginoo. Dili gani may kalakaw sa among mga tiil kung dili nimo, Ginoo, i-allow.
Wala gyud ni ana mo nga dili gikan nimo, Lord. So thank you, thank you, thank you. Sa tanan nagpasalamat karon, Lord. Hear our thanksgiving, Lord, from our hearts. Oh God, salamat. Salamat, Lord. Daghan ang katawhan nimo, Ginoo, nga namiya nimo. Apan ni ami, Lord, we present ourselves to you. To thank you, Lord. To thank you, Lord. Almost the year 2022 mo end na, Ginoo, salamat. Nga niya pa mi, Lord, makabayaw sa mong kamot, makaawit, makapakpak, makapasalamat nimo, Ginoo. Ay, salamat kay Lord. Salamat kayo. Thank you, Lord. Lord, among ihalad, among kamot ya kanimo, Ginoo, as offering of praise nimo, Lord. Usa ka kamot nga magpasalamat nun kanimo. Ikaw ganit, Ginoo, sa diri pa ka sa kalibutan. Imong gipataas imong kamot, nagpasalamat ka sa amahan. What is the power of lifting hands, Lord? It's a form of thanksgiving to you, Ginoo. Salamat kanimo nga kamuta lig-una pa, O Dios. Unsa man mga atubangon pa namo karon tuiga 2023, Lord, 2023. Salamat nga kauban ka namo, Ginoo. 24/7 di ka mo biya namo. We trust you, Lord, sa among kinabuhi. Salamat, Ginoo, sa kaluwasan. Salamat sa kinabuhing dayon. Salamat sa tanan. Salamat sa tanan, Lord. We give you praise, we give you praise, we give you praise, we give you praise. Amo ka nga tagag kusog nga palakpak sa pagpasalamat namo nimo, Ginoo. Salamat, salamat mga baba nga nagpasalamat. Woo! Salamat, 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 salamat. Nga maka-smile ka namo karong adlaw, Lord. Woo! Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Dalaygon ka sa walay katapusan. Lord, among balunon na imong gitudlo namo, Lord. Among hinumduman, O Diyos, ang imong gitudlo namo, Ginoo. Para ni namo, Lord. Para po niya sa imong himayang kadungganan. Bless our hearts this morning. In Jesus' name. Ang tanan mo singgit og amen.